So what's up mga idol no, karon mga idol kay mga ang sa rasa ng time check ang sa rasa ron. So 5:25 no. So karon mga idol no nako sa Carcar karon gahapon ako ni uli so kuan din mag jogging din uban akong mga exam kay igsuon la kana kanay flash. So tara mga idol. So karon mga idol no update na naabot no, so naghinay lang jud ta kay grabe katug na mga idol, di makita nimo sa ano no sa law zero no ta. Makita nimo ang sa fans dito na graphic ka nito na sa view kay so isang gabi siya mga isang dili pa siya tatong hayag mga idol kay ito gyapon siya no. So hapit na kita maabot mga idol. Grabe katog na mga idol. So karon mga idol ba iban lang ko ni uli lang jud diskarkal para maka-himo video no kay pag dili mo na mo feel nga dai maka-jag diri na ko ma-feel mga idol nga maka-watch yung video kung adto ko sa Cebu sa bayad sa anti dili ang jud kayo kay narang ko sa balay ko dili ko mga kalaglag so dili sa mo probinsya makalaag man jud ko dito galagala man char. So kana mga idol no kapit na maganda iyo diba. Jogging ka, di ba? Ari naman ko, di ba? Ari sa mata? Ari na ko. Video okay. na. Cellphone lagi. Tarong mo, kuan mo ba? Sino sabi? Tarong mo, okay, tugdawat. Ari na kay be. So what's up mga idol no, karon mga idol naabot na ta diri sa akong gijaggingan mga idol kay asa na. So wala pa kayong tao no, pero nasa ubos na tao na sa ubos sa taas wala pa kayo. So mo na akong mangod sa kamangod. Akong ipauban kay para na ko iuban sa akong ano sa akong vlog. Sida pa sa kamangod ako. So karon mga idol murag silbi init jag view diri mga idol kay kita niyo ang dagat. Ano ba yun para makita? Oh, nanay, di ba? Nag-jogging mga idol. So, karong mga idol, no? Kay nato diri, no? So mag-start na tanaw.
last. So mga sa taka oras so wala ako sa oras mga idol nga nag-jogging ta no. So akong mga igsuon na gusto may kapoy na sila pero pasingon ta mga idol no. Dili kanindot peaceful kay mga idol no, grabe nindot sa view sa sunset mga idol. Makita niyo mga tao diri no? Sa sundot ko nila mga idol vlogger no. Para sa pati paki mga idol no. Di sa kapug na to sabi puya mga idol. So walking sa mga idol, hiking kapoy na. Kani siya akong gijaggingan mga idol no. Muna siyang kuan sa Camella. Muna siyang Camella mga idol no. Makita nyo man sa Camella. Sa toilet mga idol kay marag layo na gid. Ay madahas lawas. So mga idol nga sa marag sa sunod na to nga video mga idol marag siguro magbike na punta. So balik nag-jogging mga idol. Mga idol mingaw na kayo, wala na kayo tao mga idol kay nahuman na sila. Alam may adlaw god. Medyo gamay-gamay na lang yung mga tao dito mga idol kay nanguli na ang i-jogging mga 5 wala pa adlaw or na lang yung mga adlaw mga idol. So pero mga idol no, manamig jogging mga idol, grabe kakapoy mga idol no. Dapat nagsilpi ang kugtong ay silpi tapos so man natong jogging mga idol no. So mag-ilis ako mga idol. So mga idol no, manatag ilis mga idol, dali ra kayo no. So mga idol na tayo idol. Muna mo gidari nga motor no, kampapa ni nga motor mga idol no. Nang ulos lang ta kay layo ra ba kita nga mga idol. Tana baby. So mga idol. So kita lang sa kuano sa balay. Kita lang ta mga idol no, kita ta sa Bisagasa char. So karon mga idol kay nanguli namin no. So grabe kanindot, grabe kabog na mga idol. So pasensya na kayo kung mati ang was pati sa mic no. Sip ko magamit dyan. Pati mic no, mga idol sa agi-agi pandugka mga idol no. Dito mga idol kay minaw na kayo, gutom na kayo mga idol, gutom na kayo. Ay, gutom na usa. So mga idol no, makita na sa balay no kay maglisod drive mga idol.
So karon mga idol no, nanan ko sa balay no, mga tag-jogging naabot na ba? Napila na kami no, tapos mga idol no. So karon ako usa ka manggod mga idol no, natug pa. Mga idol ay. Atong gawanan. Nil. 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 Hoy. Tawag ang mama oy. Hoy. Katug na ko no. Katug na oy. Nil. Uy, katog na, uy. Ganun. Tanaw sa nel. Katog na, wa. Tanaw sa ba? Awa. Lo. Awa na. Tigil ni mo ba? Hindi pa. Unsa ka po ya, mga idol. Lo. Lo, buba. Mga idol, no? Yung sapatos na ipatiya, mga idol. Daghana. Daghana na hindi nag-jogging ba? So, mga idol, no? Dili lang taman, mga idol, no? Kanang salamat kayo sa pag-ubato, no? Nga nag-jogging ka, no? Sa pagtanaw niyo sa akong video. And, bye-bye!